Sa unang pagbasa, gibasa ang basahon nga sinulat sa mga propeta, labi na gyud ni Moises, mga balaod sa Ginoo. Unya, gipangutana dayon sila sa pari nga nagbasa, "Inyo baning tumanon?" Nya ningon dayon ang tanang mga tao nga mitambong, "Amen, amen, amo nang tumanon." Diri sad sa atong ebanghelyo, si Jesus nibasa sad siya gyapon sa sinulat sa mga propeta nga pulong sa Ginoo, nya iya dayong gideklarar, "Kining bahina sa kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa." Unsa may meaning ani, mga igsuon? Kanang inig kadungog diay nato sa pulong sa Ginoo, ayaw na pagduha-duha, ayaw na pag-analyze, tuman dayon. Hilingay mong tupad. Ingna, "Mutuman ka?" Ingna ko no, na mutuman. Oh, wa na mutuma, wa na musanong. Kinsa ninyo dinhi? Ah, pareha ba ni Esdras? Nangutana sa mga tao, kinsa ninyo dinhi karon nga nisimba nga musaad nga mutuman gyud sa pulong sa Ginoo sumala sa inyong madungog? Taas ang kamot. Siguro mo? Kamo bang wa mo isa, siguro mo? Siguro mo sa inyong desisyon? Sa ato pa, kay kamo wa man mo isa, musupak mo sa pulong sa Ginoo. Siguro mo ana? Tagaan ta mo'g second chance. Kinsa ninyo karon musaad nga inig kabati ninyo sa pulong sa Ginoo, bisag asa pa na ninyo mabati, inyo gyung tumanon, di na mo mag angan-angan? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, iya siyawa. Automatic. Sige, bitaw. Oh, sige ha, wa na ko isa ninyong wa mo pataas ha. Magkagubot ang inyong kinabuhi. Daghang mga sakit o kasakit nga musod sa inyong kinabuhi. Oh, tanawa ra gud to dito sa LA. Unsa may gisulti sa ilang host, Golden Globe Awards? "This is a godless nation." Oh, tanawa karon, kasakit. Tanawa ang mga tao nga wa mo tuog Ginoo. Gubat. Kasakit. Tanawa ang atong nasod nga kunuhay Catholic country, pero nga ato mga politicians kasagaran mga hakog kay tanan, sigig away, sigig away. Tanawa kung sa nahitabo ro sa atong nasod, baha, crisis, unemployment, problema. Tanawa inyong pamilya nga wa na magrosaryo, di na mobasag Biblia, magsige na lag yaw-yaw, sigig pangwarta, gubot, gubot, gubot. Third chance. Naluoy ko ninyo, tagaan ta mo'g third chance kay naapay mga one-third nga wa pa mo isa. Sige, last na lang gini ha, last chance. Apil ng choir. Kinsa man ninyo ang musaad karon nga inig kabati ninyo sa pulong sa Ginoo, inyo gyung tumanon? Taas ang kamot, last na lang gining chance. Salamat, 98% na. Naa pa gyuy 2% nga wa mo isa, inyo na nang problema ha. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang pulong sa Ginoo espiritu og kinabuhi. Espiritu pasabot inspiration, power, happiness naa diha og kinabuhi. Pasabot kinabuhi nga dili matapos. Kanang mga tao nga way tuman-tuman sa pulong sa Ginoo, wa na na sila'y espiritu. Wa na'y kalipay. Tanawa na mga tao wa magsunod sa Ginoo, managduka ang nawong. Ano? O kaha managkusmod ang nawong. Dali kay masuko, dali magyaw-yaw. Mo na mga asawa, og di na mo mutuman sa pulong sa Ginoo, ang inyong makita sa inyong bana, yawa. Yawa. Bitaw. Kaya ang inyong mata tabunan naman sa gahom sa yawa, dili naman sa gahom sa Espiritu Santo. Labi na ng pulong sa Ginoo nga ningon, "Pasayloa lag kapituan kapito." Ha, sopa ka na, di ka mo pasaylo, takos murag naong nimo. Labi na ng sugo sa Ginoo nga nag-ingon nga kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Sige, paningil gyud. Basta kusmura sa inyong naong, sangko pa mo sa barangay, sangko pa mo away. Labi na ng pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Biyai ang tanan ug sunod kanako," nya maatas gyud ka ng imong asawa, anak, balay ug uban pa, maatas gyud ka sa imong kaugalingon. Hastang hadlokan nimo inigingon, ana kay stage 2 cancer, na kay stage 3 cancer, pasti lang hadlo ka gyud mo, "Ginoo, Ginoo, Ginoo," intaw na. Hadlo kayo. Pero kanang nagtuman sa sugo sa Ginoo nga biyai ang tanan, inigon stage 4 na kay, ay, praise the Lord. Ana dayon. Ilingay mong tupad. Ina okay ra nimo ma-kidney failure ka? Ina ka na. Ina, ina ba? Ina, okay nimo kidney failure ka? Ana. Mao na samtang buhi pa ta, samtang mo ginhawa pa ta, napatay panabot decision to do the will of God, the word of God. Ug unsa may pinakasentro sa pulong sa Ginoo, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, mahimutang usa ka lawas ni Kristo. Pag-ingon ni Kristo nga kining pulungan na tuman diri nako, pasabot na establish na nga kitang tanang katawhan iya nang hiusahon diha sa usa ka lawas. Kay matod pa diri sa atong kanini ang ebanghelyo, niingon man siya dinhi nga ang espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos, gipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, og pagpahiuli sa panan-aw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, og pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unsaon ta niya pagluwas? Himuon ta niyang usa ka lawas. Daghag bahin pero usa ra ka lawas. Pasabot magtinabangay na, dili na mag-away. Magkahiusa na. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, gusto kita magkahiusa bisa na lang sa atong pagsimba. Kanang atong liningkuran. Doon natay tulo ka basic rules dinhi. Number 1, number 2, number 3. Unsa may number 1? Musod gyud sa simbahan. Mao gina, musod sa simbahan. Dili mo ingon nga, "Ah, di ako'y bata, siaw kay ni akong bata, ari lang mis gawas." Dili. Ang rule number 1, sud gyud sa simbahan. Rule number 2, kung ang imong bata nga gida or ikaw ba mismo nahimong kanang dili relax dinhi sa sulod, pasabot sige kag ubo, or ang imong bata siging tingog, siging syagit-syagit, siging hilak, siging dagandagan, rule number 2, dadas gawas. Ngano man? Aron dili madisturbo ang nia sulod. Pre atong batang ni syagit karon, oh, ihinay-hinay din tog das gawas. Rule number 2 na. Ana. Unya rule number 3, unsa man? Kung puno na dinhi sa sulod, adto naka-automatic sa gawas. Ayaw na sag pamugos dinhi sa sulod nga mobarog lang gyud ka diya sa kilid-kilid, basta lang ka masulod. "Rule number 1 man, ingos padre, rule number 1. Sudyo ko." Dili na nakas rule number 3. Kay gamay ra man atong simbahan ug puno na, mo nang naatay mga tent diya sa gawas. Rule number 3 na. Pero inigabot nimo dinhi simbahan, diretso ka didto pa do may tent, kay may dinhi hayahay, nya ganahan ta uli, uli din ta, ni diretso ka sa rule number 3. Nya kung ang imong bata sige sag hilak, siging saba-saba, samo ka istanan, nya di gini mo dados gawas, ingon mang anhi sulod, eh sulod. Ana. Awa na sa ka mo gamit sa rule number 2. Oh, di ba? Gasige lang kag rule number 1. So 1, 2, 3. Unsa gito number 1? Sud gyud simbahan. Number 2, gawas kon nadisturbo na, makadisturbo na kadire. Number 3, kung puno na dito nakasgawas. Ana. So kanang nagbarog-barog des gawas, tingali puno na tingali diri sulod. Oh, tan-awon sa nas mga usherette. Kay kanang magbarog-barog nga magkinupo samtang magmisa, mura nang nagtan-aw og tari, nagtan-aw og disco, nagtan-aw og bingo, ana ba? Eh, religious activity ni atong gibuhat para nis Ginoo, ipahiluna gyud ta, ha? Mo na inana. So mo na yung mga rules natong gituman. Nya ang mutuman ana, malangit dayon. Mo na pasalamat ta. Kining atong slat-slat, kining baligyag slat, usa ni sa makapahiusa nato nga tibuok kalibutan ang ato mga slatters, kamong nabalit og slats, online og territorial parishioners, nagkahiusa ta aron matuman ang usa ka luwasonon. Luwasonon atong project, praning kumbinto, natay SBF DAG. Parehaning atong activity sa Santo Niño, natay SNHG. Oh, ana. Tibuok kalibutan matuman ning maong activity. Ang ato sang pagtukod og mga balay sa mga way balay nga klaro nasa tay CTUMM. O nagpadayon patarog tukod. Na nasa tay nahuman nga lima ka balay. Sige, ato kunong suwayan og tan-aw. Lima ka balay, ika-30 ang before ganahan mo anang balaya, mo na nakighiusa ta nila after. Oh, tanawa. Nya, ika-31 before ganahan mo mopuyo ana. Makighiusa ta after. Oh, awa, murag subdivision. Number 32. Kana, ganahan mo mopuyo ana, nya na kay mga anak, lisod kay nay. So nakighiusa ta nila after. Oh, kana mapun-an gid na. Nya number 33. Kaupat. Oh, samot na nang nga puyo mo ana, momao gid na sa among balay so. Anya after. Oh, ako ni graduate na lang kog college, wa ko kasuway anang klasihas balay. Ika 34. Samot na nang naa. Sud kay nay. Nakighiusa ta nila after. Oh, tanawa. Kana mamanghura na sana. Sige, atong pakpakan ha. Kita ninyo pagluwas. Pagluwas. Bisa na lang karong tinguan maluwas sila. Okay na kay na.